Sa akong pagdako, wala gyud ko kadungog nga na ngayo siya tabang sa among pamilya. Hilom ra siya, kuskan. Bisan daghan siya gidalanga, kapoy sa iyang kasing-kasing. Maubitaw nga sakit kaayo sa akong pamati, na sa iyang ulahing higayon. Ang iyang paningkamot na himog usa ka singgit tabang. Ug hangtod karon kana nga pulong nagpabilin sa among hunahuna. Ang imong tabang nga ulahing pulong among gidala sa pag-ampo karon, di gyud mawala sa among paminaw. Tabang ang imong singgit sa katapusan, ug nadungog ka na mo bisan ulahiman. Dili ka kalimtan, kanunay ka sa among pagampo, kayang hustisya para kanimo among ipadayon. Dili unta ka dapat na asalungon, kay pagkatao ug kalooy ra imong gidala. Busa karon kami ang nitindog, kami ang ibarog, para maabot ang hustisya nga angay gayud nimo. Iksun imong kahilom nakapukaw sa among tanan, bisan wa ka magsulti puno kag gugma. Sa imong katapusan kami mong gisampi, o karon kami na ang imong tingog, kami na ang mosinggit. Tabang ang imong singgit sa katapusan, ug nadungog ka na mo bisan ulahiman. Dili ka kalimtan, kanunay ka sa among pagampo, kayang hustisya para kanimo among ipadayon. Dili unta ka dapat na asalungon, kay pagkatao ug kalooy ra imong gidala. Busa karon kami ang nitindog, kami ang nibarog, para maabot ang hustisya nga angay gayud nimo. Tabang ang imong pulong nga among gidala, kami ang mopadayon sa imong tingguha. Dili ka kalimtan, igsuon sa among kasing-kasing, magpabilin nimong ngalan. Haspisya imong pangayo, haspisya among paningkamot para kanimo. Para sa imong kalinaw, iksun pahulay sa kahayag, kami na ang